sa ato mga order pagkadaghan. Ayun, sa niya ato mga order na ipakbet, na ikagalitang baka, na isinumbang squid, na lapu-lapu, and kinilaw nga malasugi, and kani, crispy pa ako ilami kaay. Shoutout tayo kay Miss Palaka nga nasa Sawata karon. Taga Sawata ka? Yes po. Sa apelido? Ayop. Oh my God! Thank you, sir. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dude Store Karon sabay ta, mga igaagaw sunduon ta. Gikan sa Iloilo ug USA, mubakasyon kuno sila. Tara, sabay ta, dinhilang sa Dude Store Tara! 2 hours later. So naa na kami karon sa Davao International Airport. Excited ang tiguwang gahulat sa ana nga hinablos. Hulat sila na siyang mga pag-umangkon. Waiting. Nay ara do na yo. Ara do no. May ara doon gina wheelchair. Bawa duha ka senior citizen. Welcome back. Welcome back. Mga artista. Hello Ning Narcy, welcome back after 1 month. Yung artista. Okay. Ay, kita doon? Dali. Si Manang dito. Hello. Pandaron ko ano yung sarakyan. Nami tinyo Manang ba? Ginahatod. Hatod kami. Oo, ginahatod gid. Oy, bakalakad. Palangga. Ang bibi. Hi. Sige lang ko na. Abi dong. Sir, salamat. Salamat. Dipod. Asan yung konte? Natawan mo ko na te. Welcome back. Welcome to Davao. Kuan ni Jinjin? Ikaw ay si ano? Ang bana ni Regine. GR. Welcome sa Davao. First time mo dis Davao? So ang mga lalaki diri mo sakay kay Mr. Bebot Lamsin nga sakyanan. Sige Ning ay. Wow, may ibos gidayon sa Davao ba? So mag-snack sa nay timo-timo ning Narcy kay 1 hour pa magbiyahe ta kag mag-lunch. Ay mga artista duman diyan. Dito sa mga daday. Dili ka panago na. Ha? Manang day, kote kumusta imong ubo? Why doon? Ay, doon ah. Ay, ti, Batad dyan sa ice. batad. Wala kami na batad dyan pa kaya kinan. Sabi ko na baklan ka ice cream, tagpaya ka galon eh. Oo. Sarain ko maglayas no. 1 hour later. Sa pagkakaroon maglansa ta diri sa punong diri sa Maytuganay Carmen, Davao del Norte. Ato silang dadon diri sa isa sa nindot nga kananan sa Davao del Norte. Ang pangutana kung lamian ba kaha sila sa pagkaon dinhing dapita. Okay, pag entrance kung makita ninyo, very limpyo, very clean kaayo ang lugar nga ato ang papaniudtuhan sa atong mga bisita nga gikan sa Iloilo nga mga Ilonggo gid. Hello. Na di mga fans diri naghulat sa pag-abot ni Queen Elizabeth dinhi sa punong. Sumulatay ta maato tabok ta dito sa pikas kay dito ta magkaon og kining diri sa punong pwede ta diri mamingwit mamunit ka mga bangros or bangos ang makukuha nimo imuha lang imong bayaran diri ta mamingwit og bangos tag 300 ang kilo.
Hindi lang ara dito sa ano. Fern. Say hi sa akong vlog, sir. Dead maraman ko nimo, sir. Sir, shout out sa sir kay wa pa man. Sipod. Ay, kaduro. Duro na. Apat lang ko. Grinder. May kinilaw? May kilaw sinaaw? Oo. Malasog. May calamari. Dalawang calamari. Di ba steam yan? Dapat daw pag fried, di ba parang appetizer yan? Hindi, unahon mo lang dalawa. Appetizer gali. Uy, si Sir Alren manggali. Governor Division Nurses na po diri sa puno. Sir Alren si Ma'am Hazel. Yung picture na ka Sir Jace. Oo nato nakabantay ko na Oh, gina ako diba? Ato si Tito JC magpa-picture mo diya kay follower mi ninyo. Sa good story ka. Gani. Kapal yung follower. Sige, sir. Mami Sel. Lapu-lapo. Lapu-lapo na dalawa na. Wala nga malasog gid order. Mura gihurot naman siguro ning mga suka na sige order diri sa puno. Ay namin ko dang lapu-lapo man. Lapu-lapo. Sarap. Pwede ang sinigang ako siniro? Oo, kaya lapu-lapo na aman. ang nagpatay kay order. ang nagpatay kay lapu-lapo ay kasi Kusinero. A few moments later. naabot na jud ang mga appetizer nato. Calamaris or calamari. Basta importante lami kaayong mga mari. Hindi na pag-ano to na. Kuha ito na ano. Welcome. And nag-abot ang among igsuon nga Municipal Councilor Honorable Cirilo Lamsin. Kani mga artista nga wa na salida naabot na sila from US. Ay, kamusta? Si Sir Alrin nagtanaw yang. More moments later. Wow! Pagkalami sa ato ma-order pagkadaghan. Sige ko. Thumbs up yun, sir. Yun, sa niya itong mga order na ipakbet, na ikardalitang baka, na ay sinugbang squid, onokos, and unsa pa ning isa. Nga berting lami man kaayo ang mga itsura. Nawong pa lang maglaway na ta. Hello. Welcome back. Calamari? Ginaihaw pa. Kamayaw. Gamay mo, nagputi. Gagmay. Huwag ka nito lang sila, oh. Kaya puti mo lang. Oh, ano pa? Ano pa? Nakalimutan ko na. Apat. Apat ng pusit mo. Fried rice.
Oh, garlic rice lang. Ah? Katong may sagol seafood sir sa punong rice. So, Anong gusto mo garlic? para matry ni mama, garlic lang at saka punong sa isa. Ah, sige. Combination. Isa-isa, hindi ba? Dalawa? Sige. Picture mo, you arrive in Mindanao safe and sound. Maraming taktik. Sura na lang ngayon. Mughali hapon na. Oh, ara ha. Kaduro-duro, order mo. Sus na pa dila ang order sinabaw nga lapu-lapu and kinilaw nga malasogi and kani crispy pata mo ilami kaayo. Tambal sa fatty liver. Mga unata. Lami kaayo. Ay, ano ganitong line na ah? Nindot kaayo. Pinsid ka ayo. Tara. Manami. Ano nindot kaayo. Proswento. Ning Narcy, ano ya experience mo? Nindot kayo. Expression na ka. Makalingaw ni Pure Ilonggo tapos magsinibuano. Oo. Banat mga guys, kay daghan kaayong gi-order nga mga pagkaon sudan og kanon. Hello, Don. Hindi oh. Loy, kanina loy. Advance ni kay nanay. Advance celebration. Happy birthday. Loyo. Ay go. Nay, happy birthday kung Happy birthday, yay. sunod adlaw pa ang birthday ni nanay pero murag nag-celebrate na sa iyang birthday karon sa pagsundo pa lang sa atoong igsuon. Happy birthday, Lola. Happy birthday. Maunang isa ka rason nga libalik ang akong mga ig-agaw tungod sa birthday ni nanay. Kani tilawan daw nato ang punong fried rice, color yellow mura o murag Balenciana. Amo ni ang pinaka-best nga celebration sa birthday ni nanay sa iyang 81st birthday kay naa iyahang pag-umangkon or hinablos from Iloilo or from the USA. Second time nga nibalik diri sa Mindanao. After how many weeks lang nga nakaulit to Iloilo, nagbalik kayon diri sa Davao del Norte. Kanamit sa halo-halo. Ug karon nakita ninyo ang dalawa ka lovebirds, si Sir Alrin ug si Ma'am Hazel Calutes, ang mag-asawa nga nurses. A few moments later. Nakaabot pa si KG, si Jupetnel from Davao City. Nga nag-eskwela sa Davao City, nag-uli pa dulong og kipalili kay magdula og volleyball. Gipapanaog diri sa punong kay aron pa kanon. Di siya aron kuneta na unta mga pagkaon gibalot na pero naabot si KG. Dulce torta. Yeah. Subscriber magani na si Juan. Oh, di ba? Subscriber kay Juan. Ah. Oh, yab na lang. Wala po po sir. Ah, sige. Mangita boy, mangita. Oh, sige, sige. Out, sige. Ay, shoutout lang mga kawad sa punong restaurant po. Thank you. Ano ka, Jude? Hello, shout out dito sa kong baby and sa laak. Jade, Yudos Dasaria. Thank you po. Sa akong family. Sa kabanan ako sa Polo Restaurant. Hello po. Thank you. Sir, ikaw, sir. Dili ka sir? Hindi ka mura magdagbalibad o kaon nga. Sige, sige. Ay, shoutout to sa akong kuwan. Asawa ug mga anak. Diya sa kuwan, lingkungan. Okay, okay. Shoutout sir. Shoutout sa taga ng Bunturan. Thank you sir. Ito na, bago ka kailangan tawag ko sa pugi. Everybody,
Banati kaon kids para busog kid. Hindi ang panganibundong ka basket. Meanwhile, An hour away from you. Magpicture ko no anay kami before mag-uli. Tapos may nurse magaling nga halin sa US. Nagkilala na isa na ni nurse sila. Anak-anak po siya. Kung ano ko basig na ate makaila diri nga. Ay, kuno, namin ito nga namin. Kuno mga, pagbili ko, boom! Sila radyo down doon nagkasinabot sa ilang topic about sa US. Dulong diri. Diri ko Gani. Te. Pareho kayong nurse? Most of you are nurses. Ako wife po, ma'am. Yang wife nurse. Ikaw nurse. Lahat kayo nurse? 3 nurses. Wow! Kami ka-servisyo mi sila mga teachers. Palagad yun mi sila ha. Kami akong pinakabutan po ng school head. Oh God! Mga kuhan teachers. Mga close mi ano nila. Mga bata niya, takbo sa inyo. Abtik ka tama. Maabtik. Buutan nga mga nurse namon. Oo, mabuot. Hindi nabuutan. Sa ano ganito? Ano mahambal mo? Nindot din. Nindot kayo. Nindot ka. Nindot kayo. Okay, tadon. Okay, sige, bye-bye. Nindot kayo. Nindot kaayo. Thank you ah. Mo na iyang word na kuha diri sa nindot kaayo. Kayo, oo. Engko pwede pod perting nindot sa basig lahi na imong itudlo. Nindot ta. Perting nindot, ma'am. Ma'am. Sir Jess. Humanag yun ang amo ang paniud to diri sa Panguno. Thank you sir sa ako ang subscriber, follower. Thank you. Hey ma'am. Huon diri ta mamingwit. Sir, thank you. Thank you for your service. Thank you po. Hello. Dali sa dali. Hindi ko. Oh, shoutout na yun kay Miss Palaka nga nasa Sawata karon. Pero sa wata ka? Yes po. Sa apelido? Ayok. Thank you, sir. Sige. Bye-bye. Salingan ra di Amy. Ma'am, shout out. Shout out. Shout out ko. Trabahan sa punong restaurant. Okay, sige, ato sabi. Yeah. Shout out tayo ka sa mga pamilya karon nasa Davao. Okay. Shout out ko sa Gulinya Clan. Ama na ka na. Thank you, sir. Sige. Yay, daghang kayong salamat Lord. Human na jud kami og paniud to. Busog-lusog kaming tanan mga amigo. Hantod sa sunod nato nga mga videos, sabay ta, dinhi lang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Pagkakaroon, bye-bye.